Ako si Ian Mar Kiblat Nakay. Gikan sa Nazareth, paingon sa dakbayan, nagaserbisyo o grasya sa Ginoo. Natagan ninyong higayon, 20 na katuig na nerbisyo dinhi sa atong dakbayan o sa kabarangayan. Numero 18 sa inyong baluta sa Mayo 9. Mga kaigsunan, ako kamo ipalantaw balik kung unsa si Ian Nakay. Nagsugod isip SK Chairman sa Nazareth, nahimong SK Federation President sa dakbayan. Nahimong barangay captain sa Nazareth sa duha ka termino. Nahimo dayong presidente sa tanang kapitan sa dakbayan sa Cagayan de Oro o naglingkod dinha sa Coliseo. Sa 2004, inyong gipili sa unang termino sa kinatibukan sa dakbayan. Tulong ka termino, paingon sa 2010. 20 na katuig na nerbisyo. Tungod ana nga balik lantaw sa akong nakita na suta sa pagpanerbisyo gikan pa sa SK, gikan pa sa barangay o sa kinatibukan sa dakbayan. Nahimo nato isip kaugalingon nga plataporma, Rural Children, Poverty Reduction Order, Community Empowerment, Health Improvement, Infrastructure, Livelihood, Domestic Support, Responsible Utilization of Funds, Education, Environment, Nation Building. Mo kana si Ian Nakay kung hatagan ninyo gigayon karon sa 2016 paningkamutan uban sa pag-uswat sa padayong Pilipino sa pagserbisyo nga ang kanang nagkadaghan nga mga pobre nga mga pamilya atong maustusan pinagi sa pagserbisyo nagatutok kung unsa gyud numero 1 nga gikinahanglan. Busa sa 15 na katuig sa padayang Pilipino ni Mayor Dongkoy Imano atong ipadayon ang pagpanerbisyo para makatutok dugang sa pag-uswag sa pamilya, sa pag-uswag sa komunidad o dinha si Ian Nakay muuban sa pagpanerbisyo. Rural Children, Poverty Reduction Order, gikan sa barangay, gikan sa simbahan sa San Antonio, paingon sa inyong pamilya para makatutok o mahimong hinigiban, mahimo pod ninyo kaugalingon nga tulay dinha sa konseho sa dakbayan. Nahimong maumaw nga majority floor leader sa konseho nga dili abogado pero gipili since 1950 tungod sa tinuray nga pagserbisyo sa atong dakbayan.